Balakit ko luhaw, sa layaw, balakit. Hoy, pre! Pre! Ano? Hoy! Luso ka! Pre! Ay, sa dre! Uy, pabang-buang na po ka ba? Gimingaw naman ko sa content na mo si Dayo Gisyo eh. Tanaw na ko ni mga content na mo dire eh. Dala to ron mo. Ilan tingnan na, Mongs? Ya, dala rin yung armas ka ron. Ay, mati pa. Ana ka si Yogi karon no? Ah, content na may karon ba? Imo, dala mo. Si Yogi mo do? Baktas mo. Asa rin padulong yung tawanan eh? Smayin na ata. Dali kayo mo. Dito ay. Tawag ganda na ka eh. Hoy, pre! Oy, pre. Halika ka, pre. Na, manggani ka? Asa ka, pre? Tanaw ko itong kawa. Tanaw ko ng ito ang content na daw ah. Oh, asa na, pre? Itong content na daw ah. Ay, ito, asa natin si Perero? Oo. Dagan ba views, pre? Dagan ka na ino. Hindi nga itong content na daw ah. Lisa, asa ta balik content ko sa Parijon. Wala naman kung itong nakita ko sa Parijon. Busy naman. Ay, nakasakyanan to. Di na ang content na. Dato naman to. Lagi, datot. Lagi na lang ko itong sikan na itong... Di na, mabisa. Di na Tawag matawag. na ipi ato ba? Sige na maglahi na imo. Ano na pang laya? Damo ko'y balita ko. Ano ko na balita karon ba? Marites, uday ka pino. Ay, dili. Dili man sa Marites. Oh. Kalat naman gud kayo, pre. So, unsa man na? Kumusta mo to itong mga didang ni mo, pre? Basta naman daw ka na. Sawa. Ano di? Hindi ako sawa. Ano yung asawa niyo? Sawa, ngay lang. Ano ka niya? Ano itong ano ba? Pinsa nga to? Ito si Kuan ba? Ito si Angel. Angel. Wala mo ko uyab, Angel. Angel, isa dito si si Juna? Juna, nalito sa taga-kuan man, taga sa Pilipina. O pa isa. Sige sa. Si Rika? Ah, si Rika o taga-kuan, taga Bautista. Bautista? Ano kabalo makaan nila nga. Ako man ang kita utaguan. Katag na kayo, pre. Ito pa, na pa isa. Ito si itong si Ann? Ay, si Ann. Isa man na Ann, pre? Si Ann Cortez? Dilo eh. Siya na Ann. Ay, saba, lagi kayo magandang ganda daw. Issue na buti ka, maritis pagay ka ba? Dali man Marites, pre. Katag na magud kayo, pre. Taga na magigbalita, pre ba nga. Magkita man daw mo dito sa kalsada. Daga sundo man daw na mo, pre. Wala. Ako ginasundo nila. Ay, ikaw ginasundo. Oh, buna mo sa mga warang warang karon na sa kuha. Ako ginasundo ato. Yaw. Sa Monday. Yaw ba gini? Oh, gusto ka tara sa picture nga nag-uban mi. Bakit na ko pa picture mo, pre? Ano, pre? Ano ang picture mo, pre? Asang cellphone mo, pre? Atay pre. Ano naman, pre? Nabili akong cellphone. Ano sa'yo nabilin? Nabili akong cellphone na dito tanan. Asa? Sa balay. Namak yung asawa niyo, pre. Ay ka, pre. Ang malagot na nalabta no. Kabali mo asawa sa password, pre. Kabalo to siya nagbuhat sa password. Ay ka, pre. Ako na, pre. Ato dito. Dili ko mahanap siya. Makita ito yung mga kanto, pre. Tanaw, pre. Tanaw, yung asawa, pre. Asa man? Tay, pre. Awa, pre. Nagdala ng cellphone, pre. Hoy! Kisa man yung mga babae nakapumbok dire na asta madaghana. Tubag ba? Tugayan mo mo tubag oy. Kisa man eh. Pagulat kaya una-una ako pila ka buhok sila. Nagunahuna makagpila ka buok sila ha kay daghan jud ay kaayo ni sila. Kanding tanaw. Ano be? Ismog. Kay magusay ta diri aron. Kisa man ni si Ann. Hey, Anga uy. O maipit na yung style ba? atik na pug kahan nagpabuang-buang na pug ka kisa ni. Ay pitoy. Tabang pre. Saka ni pre. Pandamay ka, pre. Maapil ko kaipit. Ano, ipit, oy. Imuhara na, pre. Kisa man jud ning Jay. Ay tabi siya mag-apikin ito tayo. Susunod na pre, mamukultahan mo tatari pre. Awa dito nagpabuang na pugka ha. Kasabi, papanawan ako sabi. Oh, kana kisa na si Joy, si Rika ug si Jonah. Kisa man na? Mo may labot ang Wala, may joy joy. doon. Kisa man ni si Jonah, Rika ug Ann. Asa na joy na diya oy. Kini oh, kining nakapundok Naon sa mga oy. Sus, inuko dugay na sa kayo ka ni imong bana ba? Pabuang. Kapila na mo nilibat. Kisa man na sila? Tawa sa si Jonah na be, nakapunbok be. Oo, nara. Oh, kana. Kisa man na? Oh.
Oh, Jonah. Oh. Jonathan Manaoy na unsa. Kuyawa. Kuyawa gini tiyo. O niya, og kanin Ginoo. Rika, usam ni Rika. Ay Rika. Ikaw na, imuha cellphone, tas ako'y pagutanon ni mo. Ginoo ko ni mo dai oy. Ang brita ba? Buang-buang na po ni buangan niyo. Asa na Rika? Wala. O, naraw na o. Ginoo ko dugin sa kalihukan nimo ba na day. Mga kabalo. O, dugay nagbitaw sa kalihukan, katas yung mga lihok ni mo, mga walay ayo. Rika asa man? O, kana. Oh, Ricardo na, Ricardo. Do apelyido na niya, Ricardo. Ricardo ka karot. Oh, si wala na Ricardo manaog si Jonathan dili kay ang Bitaw. ipito man ang kunin mo eh. Maon ako kay isa ka cellphone dito kay na, oy sige chat dito bantay kay pakita na ko to sa imong bantay ka. Ala oy pakita oy. Bitaw. Aw pre, isapa mo ka pre. Sige, saba, pre. Nga, ikaw man sadaan na, pre. Kaya nung gibiyaan mo naman yung sipon dito si mga asawa nga. Kalimot ka ni kuno. Pantay la jud kahan na di isa ka cellphone diri anay nag-chat sige chat diri. Bantay lang jud ka. Ya, pre to sa ko pre. Asa mo ka? Wato sa wan si maabot mo sa buhat rin. Sibat ko buang. Wala, ikaw, pagtago na dito. Ikaw mo hinungdan ba na mo ka? Ikaw, may ganun gibiyaan na cellphone mo. Mo nahimo na tagong ko ining style ni. Oo mo na. Ko na to sa ko eh. Makampunti itong isagod. A few inches later. Tara asa naman to imong pare na pabuang-buang. Ganto man ka dito sa inyo ha ba? Wala man dito Lako mo sa inyo siyang manahid mo to nga tuon daw kaniya kay makisuyo daw to siya. Makisuyo na daghan na kaayo siya ano diri nakapunbok kinsa ka ning mga angan eh. Ay, turaw! Nagpabuang-buang na po. Unsa naman po ning style ning tawhanan ni uy? Malakit mo luhaw sa layaw, malakit. Hoy, pre! Hoy! Ano? Hoy! Luso ka! Pre! Ay, sa diri! Uy, pabang-buang na po ka ba? Ano kon? Ano? Ano bayon ta kag baturon. Dali dali. Likod. Likod, pre! Sa nagagbuang. Sulumbagon ta kakalon. Si sulumbagon. Masulumbagan po karon. Og masumbagan ko na naong nimo. Unsa makadala? Sagpaong nang naong nimo ro. Ano? Buang na kakambuanga ka ha. Kani katinggilo na ko nimo naan. Ha? Oh, Alan. Alan. Tawanan ni pag naaga ni mga masakpan sa mga kabuang, magpabuang-buang pod, pagpabuang-buang pod. Mura magkainday tani. Kalabulaang. Tubaga basig. Buluang ni, buluang. Si buluang pre. Si buluan. Kasi butuan na pre. Buluang. Ha? Buluang. Ah, na. Oh, ani, kini. Oh, pagbabuang-buang, kinasakpan maka magbabuang-buang pod kano. Tubaga niya akong ano ha, Kilinsa man na imong palikita la ko Kilinsa man na. katunggin ko na ko sa imo na ani mo na sige text nimo, sige chat nimo. Alasaman. Ano na At Antonio malana. Antonio bitaw. alata ka lamang kalaoy. Replyan ko niya, tas tawagan ko niya. Antonio ba jud niya? Antonio na kato si Ricardo. Kato si Jonathan. Ayaw pala taka diha. Oh! Nanapoy nag-chat. Jasmine, karon na. Kisa naman po na Jasmine. Sa Jasmine. Wala Jasmine oy. Jasmine. Sa ako ni pagkalupsok niya ron. Abir ko dibi nagpabuang-buang na po ka ba? Nabasi ka karon. Ayaw hilabot ba? Jasmine wala maguyab na Jasmine. Walay uyab pero bag-ura nag-chat. Bahala ka dalawi. Ito na ko oy. Bahala ka dalawi.